Ano sabi mo? Makinig ka sa mga sinasabi ko. Anong sabi mo? Sige, makinig ka. Sinugatay sa mga letra, Latin Plaza Mingla. Mingla nilya, maglangas! Shoutout tayo sa nangari karon RIC, PRO, Ayos Clan, Once, DOS, Retorica, Fax Tita Delta, especially shoutout ni Jiro, ni Mami G, o sa SLC, o ni Climax, o ni GL. Nang, ikan sa to, introduce yourself. Sino-sinong tao dyan? Dapada pa mga di pa na Kabashi niya, shoutout tayo sa RIC, PRO, Once Production, DOS, SLC, Ayos Clan, o sa tanang naadari karon mga nilya. Special shoutout ako, love you, babe. Sa wala, introduce yourself. Yo, Wiltron dia. Nasa panaginip lang ang binibini na naging Shoutout ko Alcantara, WL, John Lord, Eugene, Glenor, Long Roads, Newbies, Gisabutan lang, oras Kuya Bashi. Kuya Bashi. Oh, ilong sa. Una sa tanan, shout out din mo Iltron. Fuck you kang buanga ka nganong ni uli namasad ka. Ay, sorry Fred. Naaman di ay ka? Abi ba na kog ni uli nasad ka nga nagkita pagani taganiha? Nabalo Ganun ni abi ba kog ni uli nasad ka nga nagkita pagani taganiha? Ayon na di pagsulo og giton kay naaan kay kanino abi na kog siya akong kontra. Pero kumidyara, ayaw gid ba? Kumidyara. Kaysa tinuod, abi na kog ni uli nasad ka bay. Kaysa kaspato na mo muramig amigo nga nagpustaanay kay hili kaayo puli ay. Ha? Oh, October 28, 2017 pa man among duwa pero katong adlaw wala tumadayon. Unsaon ta man nang hadlok kuyog sa iyang pamilya nang uli nga nagpanon. Unya karon muhatag ka og rason ni uli ka kay kuyog imong pamilya. Kuy bay kang naa kay respeto sa liga gaw na una-unta ka nga pauni-uni mo sila una. So round 1 game. Round 1 game. Yo, paghuman na kong dayo sa Mualbual, karon ang taga Mualbual sa inyo dayo diri sa Mingla. Kaya yo, shout out na niya, wako ni pare. Yo, game. Yo, paghuman na kong dayo sa Mualbual, karon ang taga Mualbual sa inyo dayo diri sa Mingla. Kaya ang pagtuo nga naay mo Kaya ang pagtuo nga naay musugat nga kabanhawan nga kamatayan may nisugat imong buanga ka. Musa Eltron, kamusta? Pasensya kaya kuan akong babag sa imong pagari. Ug dakong sayop ang pagbisita nimo diri sa dakong basakan kay wala jud kay maani. Oh, lubog imong tsansa nga makaani kag kadaugan kay dili ni bugo imong kontra. Tungod ka pati sa imong performance, imposible na akay kadaugan nako nga makobra. Musa pag-andam-andam na kay sa imong kaugalingong uling di kay sugba. Musa sa imong kaugalingong uling di ka isugba ingon ani nga panit akong gustong makontra kay nindot ni itumba. Ha? O asawa makasabot sa akong gipasabot sa akong istorya. Ana ko ingon ani nga panit akong gustong makontra nindot kay itumba. Sa hunong na diri sa round 1 o sa round 3 ayaw na lang didto og lahos kay kung maatlan ka sa akong sapot mura ka klase sa estudyante kay sigurado kang tapos mura ni imong kahimtang imong giatbang kay sa kalisod ka mag-antos kunta ka si Eric, Jimmy ug Judian para naay mutabang ni mga Santos. Ops, speaking of Santos, mao ni pagtrato nako nimo pre kahibaw kag unsan rookie. Ha? Unsan rookie. Dili unsan rookie dili basihan ang duhay daog ug walay pildi para ang kahambog mo patuyang mao ni timan-i nakadaog lang ka sa kaduha nimo ka battle kay imong mga kontra pariha nimo kahuyang pero diri nako ayaw pagpakabagtik kay mura nakaglanggam nga piso ka sa taas dili pakakalupad kuna-huna ra nimo kadako pero wala kay abilidad nakadaog ra maka sa una nimo nga duwa kay ang kontra dili preparado pero diri sa ikaduha daog Japon kay ang kontra dili eksperyensyado pero diri sa ikatulo dili natin katugutan nga mudaog paani nga duwa kay gilaras gini nako ang Lucas nga Santos ikaw pa ka ha? Oh nice. Oh ikaw pa ka ha? Ikaw pa ka ha? Kay gilaras man gini nako ang Lucas nga Santos. Yo, gilaras man gini nako ang Lucas.
Gilaras man kay nako ang nukos nga Santos, ikaw pa kaha. Tungod kay walay kusog, imong kusog na murabag na pas mo sa kusog. Ang tsansa sa imong kadaugan kay lubog, imposible ka na akong makadaog. Ha? Ayaw paboruta. Ay, imposible ka na akong. Ang tsansa sa imong kadaugan kay lubog, imposible ka na akong makadaog. Kung nagbasket pa lang ka sa, maglisod kag score sa kung depensa, mas bintahang magtagay na lang tabay kay sure ko makashots. Doon niya, sa lakot pa kay istorya, wala kay lami ngay kakontra. Kay naatuod kay ikatira, pero mura kang nahutdan og tinda kay sa lain ka mangumpra. Real talk? Real talk? Naana siya pagka-printer o kinaiya kay sa copy ra kutob. Kabalo mo sa katong last battle na ni sniper, iyang mga lights kang gigamit, puros kinupya sa YouTube. Ha? Oh, ay kuging na. Muribat dayon ka unya imo dayon ning idinay. Ay nalagbuhata buanga ka kay dili na ka makatago bisag unsa pa imong mga alibay. Ha? O sa tambagan ti kabay. Dili sa tambagan ti kabay. Dili na angay ipanghambog ang mga nindot nga lines kun dili ikaw ang nagmugna. Kay mura ra kag nangabit ang naguyab kay mutira ka bisag dili imuha. That's my idol. Bisag dili imuha. Kusa ater ra ta. Peace. Pag hinaot sa akong istorya, dili ka ato malain. Ha? Ako pa nimo no, para di ka mauwawan og samot. Di na lang ka mo spit sa imong mga lives nga ang nanag-iya kay lain. Di ba? Wala man kay nindot nga suwat. Imo ra man gipang revive ang ilang mga lines unya giubanan sa imong kahangin. Maunit man ibay dili na puniton ang bala nya ibalik sa pusit para itira og balik sa lain. Busag time na. Og oras na sad para ikaw na mo pagawas sa imong dala. Pero bay kung mutira gani paliw ka ng maigo ko para dili masayang ang bala. Pero time sa kung naa pa magay kay mga linya nga kinuha ra sa lain paliw ay na lang pagtuga-tuga kay mas mapuslan pa si Rin Abran mo do bisag bakol to na mansay ikabuga. Time. Yo, one, yo. Kaya atas buang. Grabe kaniwang. Mura na kag stikran kalog. Dali ra kang mabali kay lawas nimo tukog. Busa pag dali-dali diha og sibog wa kay cats kay imong naong murag dog. Tawag ka ko Robin Hood. Yo, tawag ka ko Robin Hood. Kay ako magpakakriminal. Patyon ko ning animal, di ko mahadlok bisag imuha pa ning kalasangan. Hantingon ko ning MC nga murabag ihas nga hayupan. Kay kani mudagan kung ako mudagan. Imong utok na puno na nas mga bastos bisag unsa limahuna-hunaan. Kahibaw kong nakasabot na mo di na ako kinahanglan pang isyagit og kusog nga mura na kag algebra sobra nimo kalibog. Kog di ni pasikatay kundi pasakitay. Mga linya nga modulot sa dughan bay ug ang kasakit sa akong mga linya kay magpundo na diha ug mura nagugma sa Ginoo kay dili na mawala. Ug di ka magselfie bisan pag malalibron imong offense. Di na magselfie kay malaliyunad kumo defense. Ayaw migpadungga ng mga banat imong nonsense imong mama libat nga contact lens. Nakatilaw karog sakit nga murag imong dugan akong gimarik. Sarap battle na pag-apil ug balik. May pag-apil na lang kag pageant sa mga adik. Di na atik, musuyop kag chlorine. Sa imong kaadik nahimo kang Mr. Dulho 2018. Yo, ako ang mudaog tonight. In that is right. Ay pagpaka-hero sa tong fight. Ay pagpaka-Superman kay mga letra na ko kryptonite. O gangster day ka, mong karong gabi una magbana og blood because I will kill this script tonight. Tinuod ko nga ako ang mupatay nimo. Kay giduwaan ra ka ni Jigsaw. Putol-putol imong lawas nga murabag itsinso. Tawgon ti karog presidente bro kay niguli na kus amuan ako bit-bit pangulo. Ayaw palagutan ni kalmado kay delikado ni manghagis. Dali ra kong maglagot sa imong naw nga maniakis. Gabitay imong laway murag irong buang wa nay lalis tanan kajula nimo nagpa-injection og anti-rabies. Yo. Imong naong murag suspect sa tanang krimen di kasaligan. Bisag natulog ra kas inyuha ikaw ang pasanginlan. Og padong dere. Og padong dere nagsakay pa kag jeep. Unya karon nasa agkas kalas sa lingawon tikas imong trip ako ang kanibal. Kan unti kang hilaw walay salin inig human manutpik. Gitawag ni nimog battle ako gitawag ko nig food trip. Kung mapildi ka ning duwa ayo pangitag rason brad. Ikaw ang gamer nga gasigilag pasanginlan ang lag.
Akong lyrics mula po sa imong kalawasan nga mura bagkalag imong lyrics. Hinay, grabe kalag, ako ang beast mode nga gamer, maong ayaw na lagpalag. Di ka ligon nga nung wala man ka ni atras. Ug dawatan na lang ang simong pagkadanser kagahe. Gahe og lawas. Pisting yawa na ni. Nananako ang espiritu ni Ase. Hasta ang naong pud pre. Shoutout Ase! Yo! Sa iyang ipang istorya, wala ko na istorya, mura ko maamang. Ha! Ni Anggon nga pareha na silang naong ni Ase. Wow! Congrats Ase kay nana kay amiga na kay kaluha nga buang. Sige, game, go! Round 2 game! Game. Yo! Eltron, kamusta again? Saman, sa pagpangisda o kadaugan, mupadayon pabadjud ka. Kambag lang nomitas na apakas baybayon, ayaw na lang adto og lawod kaysa mga dagong balod, makuso-kuso ka. Ug ayaw kay bulong kun diri sa round 2, giusab di kag pangumusta. Kay feel pa lang nako sa round 1 nakong gitira bisan taga tuhod na to pero kay nalumos na ka. Ha? Nalumos na ka. Kay boto na unaon, di na nako haguon akong kaugalingon sa pagsuwat og mga linya nga solido. Wa ko'y paki kung pareha kahumok sa gapas akong mga tira ang importante na ako sa punto. Unsaon man tanang bugat kay mga lines nga sa kontra dili makatay og animal. Mura ra ko na siya lindot kay pamurma pero imong dinuwaan pinulay og literal. Ah. Pero believe ko ani niya. Yo, shout. Yo, believe ko ani niya. Kay di ba? Duha ni daog nimo nya zero loss. Ramos yun, taga TV, magyoyo. Yo, pero believe ko ani niya. Duha na daog, di ba duha na daog nimo? Nya zero loss. Wow, congrats nimo Eltron. Pero kanang chain sa imong kadaugan, ihigot ko na sa imong ulo dayon ako ng putlon. Ako ng putlon. Di ba? Di ba? Kini-walk out makasa ni Agi na to nga duwa. So kabalo na karon kung unsaang mo resulta. Double date imong kahimtang diri nako kay karon ang kapildihan nimong kaduha. Ha? Kapildihan nimong kaduha. Yo! Meron magwanan. Ito, ito sa kanila. Ha? Ha? Yo! Karon kapildihan nimong kaduha. Kay kung wala, yo! Kay kung ako ang imong kagahapon, pues wala na kay kaugmaon. Kung wa madayon ang duwa nato kaniadto, karon ti kadayunon. Kay sa atong pagsugat diri sa sugat aw sigurado kang tagos. Ha? Sigurado kang tagos. Dila ray wala bud ani akong sulat, mga panigurado kang tapos. Pasigurado kang tapos, ayaw na nagpangandoy nga imuha kong madaog. Ayaw paburuta ang ulo boy kay literal ka nga baog. Ayaw pangarasti kay dili ko nimo mayano bay. Mauniti man kay sa tanan nimong tira nga gilabay, ikaw ra ang maunay. Ha? Diba? Nakabantay ka? Asa akong mga linya, ako nagbali-bali. Samtang nagbali-bali ko sa akong mga linya, akong kontra gibali-bali. Ha? Akong gibali-bali. Di pareha sa imuha. Di pareha sa imong mga tira nga murag biogesic kay grabe ka generic. Kinahanglan ang gilantan nga may bayon kay grabe ka basic. Ha? Grabe ka basic, walay patama sa kontra, maong dili ka nako makapandol. How ironic na kay L sa imong pangalan pero dili swalado mo mga anggol. Padala na. Yo, di pareha sa imo ba? Yo, di pareha sa imo ha. Murag biogesic kay grabe ka generic na kinahanglan na ang gihilantan nga baybayon kay English basic. Ha? Dili walay patama sa kontra, walay patama imong tira sa kontra. Mao dili ka nako makapandol. How ironic na kay L sa imong pangalan pero dili eskwalado imong mga anggol. Ha? Kuya mangutan na lang mo ba? Unsa man jud tinuod nimong pangan? Pwede mag-ila-ila sa ta? Kay gawas sa Eltron na kung nailhan tawag na ko nimo dakog mata. Ha? Ha? O tanawa, bati pa jud kay gitsura, murag bunot nga lampaso sa saog. Human lugiton ang mata, unya sa isdang bugo ilawg. Di ko makontento, di pa jud ko makontento. Kaya akong putlo ng ulo, dayon ilabay sa lugot. Pwede sa pariyason sa papel niya kumuton aron iilo sa lubot. Di ba? Pangalan nimo mismo, ako rang giduwaan,
dili lang kay pangalan hasta ang imahe kay murag na ako sa mabaws imong mitso. Ako ra kang yatakan. Wa man magsilbi na ako si Laras. Unya ikaw na sad ang niilis. Pwes patilawon ti karog mga punchline nga makanospread nga murag wa makasabot og English. Kung nakasakay ka sa akong trip, pwes di ka kasabay sa akong estilo. Kay ayagon ti karon nga murag painsan nga murag bag nagpili kog pino. Oh, lisod ko solbaron. Kaya ko ang pinakadako nimo problema. Walay kalkyo, imong IQ, mo di ko nimo makuha sa mata-mata. Time sa English, Filipino, Math, di ba mga subject imong nadunggan? Nag-reference lang kung ingon anak nga klase kay gusto ko inigumana to sa duwa na akin makatunan. Busa pagmata na sa kamatuoran nga kuwang pakay ka sa imong nakatunan. Dili basihan ang walay pildi para imo kung mapakurog. Kay layo ra kay ka sa kung kontra nga giagian. Ha? Layo kay sa kung kontra nga giagian. Busa sa tanan na diri karon. Kung ikaw nasayod ka kung saan mong taga Mualboal pagpaluhod. Nasayod ka kung saan taga Mualboal pagpaluhod. Shout out na lang Dong Rods nyo yung uban panyo dira kay kamo sa nang akong isunod. Time. Balatong. Yo, mga banat na kung gipanglabay, grabe nakakatag. Ilang mabasa sa mga dyaryo nga napildi ka Brad. Patay ka diretso, wanay daghang istorya bay. Mong di magdugay ning video nga mura bag vines, patay mong lawas ibalita. Balik-balikon 10 times, kitabas-tabas na ko imong ulo para sigurado nga nay headlines. O, ingon imong kagrupo, peke ka nga pagka-amigo. Mura kag mamayutay kahilig ka mutira sa luyo. Itom lagi ko, pero ikaw nilabaw kag 1% sir. Mas itom pa ka sa plaka nga sinauna, brother. Ayaw ka sakit, bro. Ikaw ang anino sa imong anino. Ang mga tawo ning tan-aw nimo, kay dili ka relax, kay kahibaw ka pareha mugnaw ni Jorfax. Og yo kaning Kuya Bashi from RIC, ang pinakatalawan. Kung nairambol, mas paspas pa ni Usain Bolt kung mudagan. Na ay, kuya, imong pangalan, pero di ti ka respetoon. Sa mga bashi kaw akong ligoon, para presko pud katanawon, maong paminawa na ni Ron. Naginambog pa ka nga imong tingog, bugnaw pa sa kadlawon. Niapil kag tawag ng tanghalan, wa pa gani ka kanta, gigong na dayon. Yo, ug sa kalsada, dito ka permi magtambayan. Maong paminaw mo sa mga tao nga naisakyanan, pagbantay mo aning buang, kay maro kay ni ganahan para lang makakwarta magpa-acting-acting nga naligsan. Paminawan ni Bay kay di ni bakak, itom ko, itom ka. Kung magkauban tang duha, ang tawag nila nato Men in Black. Tinuod nga Men in Black pero tinuod nga Men in Black pero dili tungod nga itom tabuing. Men in Black kay imong naong kay murag alien. Og bisag layo ako ning dayo unta dili luto ning nga laban. Imong banat imo nang kaugalingong sinuwat ayaw ilara ang kadaghanan. Kay gitabangan o gitabangan kanilag alsabay nga murabag bayanihan. Ug kanang imong naw nga buntod patag di masabtan bisan pag si Kuya Kim di jud makatubag. Ako mo'y naluoy sa imong uyab kay klaro kaayo nga makaanak ko siya luwag. Bay seryoso, tuo lang sa kuha. Katong gipanganak ka gasulat ni clips pa. Ganong ingon ana imong naong ako nang nahibawan. Kay katong ni apel kag gang imong naong mo gipadulan. Yo. Asa kayata. Yo, di ba basketball player ka? Bulay o gadalas ka pildihan? Sa inyong team ikaw ang kinabangaan, sa imong coach ikaw kasabanan, makaabot ra kag championship kung mobilar kas minat yan. Unya mo ribat ka nga ako ang patay nga imong gibiliran. Gago ayaw na lang ana. Pakyaw ni Motol imong lihok basta na kuna. Si Kuya Bashi, malamani Pakyaw sarap battle tol. Malamani Pakyaw po di ay sa basketball. Og pasensya na sa last na tong battle nga wa na dayon bro. Nakauli jud ko. Ug kahibaw ko kung anong gahubog-hubog ka ato. Kay nasakpan nimo sa convo nga imong uyab makikita sa imong amigo. Yo! Nagreferensya og basket ganiha. Pwes di sad ko palupig. Bilib ko ani sa last nila nga liga. Kay ingon iyang coach, hala sudli na Iltron. Kuya sudli na ang tubig. Sige, yo, round 3 game. Yo. Daghan ang mga pangutana. Ngano daw ang video taod-taod na kung wala nakaduwa. Tungod kay nitagpilaw ra ko kadiyot. Ako rang gipahuway akong hunahuna kay kapoy kay sig atubang sa akong mga haters sa akong palibot.
Unya karon gikontra unya karon inibalik ko sa duwa ug gikontra din ko sa Joker nga mohatag og lingaw. Chris Brad, ayaw jud pag nako, ayaw jud nako pag siaw-siaw kay kanay mong murag, kanay mong mga Yo, game, yo. Yo. Pero sa pagbalik nako sa duwa, gikontra din ko sa Joker nga mohatag og lingaw. Pero bay, ayaw jud nako pag siaw-siaw kay murag, ayaw jud nako pag siaw-siaw kay kanay mong mga jokes nga murag panit ni mga paig, mahimo jud nang hilaw. Di ba? Pero kabalo ko ning amaw, manungaw jud ni. Kay iyang suwayan akong pagkairo nga batasan, kana bitaw mugara basta sungugon sa mo tagpakpakan. Di ba imo makong giunhan? Pues hinaot nila nimo kamahayan, kay ang manungog ug sa katawo mao na akong pinakaganahan. Round 3 game. Yo, magsugod ka sa imong dagway. Ha, kung kumututog gani ko, akong pananaw kay mapaong, mas bintaha pa ang kwarta nimo do na apatoy naong. Ha? Di ba? Wasa ka mauwaw sa nga nagpuspos kasi mong 16 bars video dito sa Facebook. Kay ngano, para matawag ka og cool kid. Hoy Brad, imong mga lines, grabe ka Jijimon, murag imong panamit, pangbukid. Ha? Katuon po ta og panamit oy, para dili ka sa wayon. Ang giampo nako, mugwapo lang unta ka, maayong naong pohon. Ha, dili maayong lawas ang iingon, kay ang iyang naong maoy guba. Tanawa lang guno permi lang gaaslo, murag permi gaugo og tuba. Ha? But I know, kung moingon ko bati na siya og dagway, dili ni siya mosugot. Huy bay, basihi imong lawas nga bati pas imong naong, ya imong naong bati pas imong lubot. Ha? Mao bitaw makaingon kog bastos kining giatay o pagaway batasan aning piste. Tiyaw mo na, ang naong gipurulan niya, ang lubot gipa-display. Napay panit ay. Grabe ka ito, mura magpirming galigo og patis. Kung hubuan gani ning tanan ang giatay, mura ginigili, mura ginigisugba nga mais. Pero tagsa. Mangutan na lang ko sa imong mata. Gigamba na ni mo maayo nga nung dako naman kay na. Ha? Di masiguro ka makakuha nga gamay imong pagtan-aw nako kay dako kay kag mata. Mura pag yung kahoy nga isugnod. Kabalo baka anang buanga ka kay gawas sa uga kay kag nawong siga pag yung mata. O kabalo ba mo nga mao ni siya pinakaisog at mao ni siya gikahadlokan sa ila. Tiaw mo na, mao ni siya ang pinakaisog o baho o pinakasiga og mata. Ha? Sa pinakasiga og mata. Mao bitaw kung manong ni og sukmagay, di mao palayo na ko ning kanahan. Kay dili ko mga mungoy, ay dili ko parihanin niya nga ipangamong lang ang naong nga wala giampingan. Ha? Tutuki ra ko ninyo. Grabe nakapaytir ang buwang. Kung manong gani siya sukmagay, way manukol kay iyang naong himuon niya panagang. Unya kung naaga ni magpatay, mauni maguna-una. Total wa man sila mahadlok mamatay kay ang kamatayon mismo nahadlok sa niya. Ha? Musahunong na. Oh, muhunong nako sa pagpanungog. Kay murag na ako'y na-feel dili man ta ni marijuana ako mga linya pero klaro kay nabungog. Ha? O di ba? Ang pagpanungog, ako naman ang gibuhat sa imong silingan nga sininyo, katong walay baut nga gipakauwawan sa inyong lugar pagyud mismo. Busa ikaw, pagpaabot na lang sa kabanhawan kay patay na kael, ikaw na'y dala sa akong pangalan because after this game, you are my kids. Yo. Round 3 ako ang Joker sa laban pero ikaw ilang gikatawan. Sige pag antos ikaw akong giandaman sa sakit na akong sinulatan. Ikaw nang hilamos di maimuha ang kadaugan bisan pagpaningkamutan. Di ka kalampos bisag buhaton nimo ang tanan ikaw gihapon ning maulawan. Mikaela Baldos. Round 3 na pero akong gana wag gihapon na hurot. Para makatakas ka pamahin na laglana para di ka nako makumot. Katong bata pa ka wala ka sa tiyan sa imong mama di ba makalibog ambot. Kay katong bata pa ka naa ka sa buko-buko sa buktot. Grabe ko ka animal. Pinakasalbahis ko. Ikaw di ka animal mura ra kag hayop tinuod to. Tungod nimo nakaingon si Charles Darwin nga ang unggoy mahimong tawo. Tanan nimong pamilya murag hayop inyong balay maalaan ng zoo pero imong pamilya swerte kaayo. Kay katong naay bagyo sila ra gipasakay sa arko. Na kay bastos nga video. Yo.
Na kay bastos nga video, pasahan ta mo sa link. Makita dito imong bulbul nga one link. Yo, simple ra ang pagpatay. Papel ra og ballpen. Unsaon ko nimo pagpildi kung mukurog imong tuhod ug utin. Sarap batil ako ang malagad or ala. Ayaw og kalain kaning tawhana feeling gadala bisag ang gadala kay lain. Mura kag driver nga way kalibutan sayop kag giagian nga dalan. Ayaw nalag-abanti bay kung ako pa nimo atras na lang. Nangandoy pa ka nga imo kong maligsan bugo ka gapadala ra kas uban walay ay imong pagka-RIC ingon ana ka nga sakyanan. Og ayaw nalag-likay, ayaw nalag-deny na ikaw nakakalo. Mura ka gipatay imong kasing-kasing na bunog. Dili ka kabuntis pero dili man ka baog. Dili ka kabuntis kay mong tulos murag baog. Yo. Yo, ayaw pagbuot kong jokes ning ako bro. Kaya tay imong uti na ay relo. Boring imong mga linya nga murabag nag-shout out. Grabe ako mga tira inyong bulbul mang libaut. Ug di porkit nagkalo. Yo, ug di porkit nagkalo sinuutan kay dagko hip hop ug bagsik na dayon. Kay sigurado nga kaning gago ganahang mamembro sa X batalyon. Ang bugiro kay ka, ang bugiro kay kasdat. Ayaw pagpakahambol bugo. Grabe ka gara, grabe ka kiat. Round 1, round 2 gipatilaw na kanako ug kaning akong kumo do, mura nig inyong balay kay diri ra ka magpuyo. Yo, kung ako na ay bara, siguradong patay ka pare. Kung ikaw na ay bara, mura kag trabahante. Imong uyab. Yo kaning. Imong uyab daw murag si Liza. Unya ikaw si Enrique, dipiste klaro kayong baga ni. Yo, mga hapdos na ko nga lyrics imong dughan kay ning sulod. Basta ganado ko mo bitaw, pakiluoy na ko luhod. Mamatay ka sa pasakit wa koy pakianak kalog kay akong utok ron mas yabag pas imong tingog. Og mas yabag pas imong tingog maong ayaw na lagkanta kay di ka kaabot sa soprano. Ug kanang imong baba mo na literal nga baho. Og condolence imong lula ha. RIP Lula Basyang. Imong lula namatay kay gipakaon nimog samyang. Yo, kaning. Yo. Ug gusto na akong moabot sa akong pangandoy ug mao ni ang pagsugod sa biyahe. Sa akong pagsakay daghang rapper ang ganahang musika at mangwala na'y bakante. Sa akong pagbarug ako'y planong mulaog bisag manglaylay pa ang tuhod. Ug wa ko kahibaw kung asa jud ni kutob. Mualbual tumingla duha ang nadisgrasya kaning bangga ang mga buing. Sakay kaayo bay maong walay makapalingkod sa akong standing. Shout out din sa tanan na diri karon. Ay. Shout out dong Bruds. Shout out sa tanan ng ari. Shakit sa tanan. Anong voting 5-0 Eltron. Shout out Raps ni Kuya Bashi. Shout out sa tanan ng ari. Salamat sa sponsor. Eugene Shia 1-1 tay pag-3 na ako gikuan so Eltron Yo JL Aduslaos Tres Marap shout out and Luma sa finisher Jingshi og sa tanan na dire round 1 para nako kang Eltron then round 2 tabla then round 3 para kang Eltron kay sa gikuan bay pero gamay ra sigid dikit props kang Bebashi. Yo, climax. Shout out ko rin na sinadas lamang tas. Para na ko all 3 rounds sikit ra kayo props sa doa. Effort sa pagsuwat, diin sa punches. Okay kayo. Gamay ra kayo lambaw yun. Hinahanglan lang mo pili Eltron. Ash din. Round 1. One tight lang daw kung sila consistent lang mga bars sa round 2. Mawag tayo gyapon ari na nagkakuan sa round 3 sila ka nag-good play. Shoutouts ko out na yun. Props na kaya Kuya Bashi ganina kay dili mo consistent kaya Kuya Bashi ganina nagsamok-samok ba niya. Machok siya din. Well, kay Eltron is kanang consistent siya. Round 1 na, round 1. Maputuloy niya pero na props ko Kuya Bashi. Mo sit up siya tulo, maka-planting din kang Eltron kay murag na siya punch after punch iyang round 1. Pero ato lagi makana ko nga dili ko ka judge sa sa consistent kay i-pair ko to kay di mo gud kaning dili siya patas kay naay mo kuan nagsamok-samok sa sa landing sa punchline ari ko ni kuan Eltron kay
Andali siya ka punchline. Bita first, di ko kaya bashi pero sa akong katong one word play, ari ko kaya bashi. Pero ko ka nang ang makaninot sa kuya bashi kay murag buo nga suntok well kay Eltron kay punch after punch. Mo sa round 1 ari ko ni Eltron. Round 2 ari ko kuya bashi kay Sibuang. Di bitaw kay para explain og tarong ba kaya mga judge man gud mo explain. Ya, paguman sa round 2 kay ari ko kuya bashi. Kay ninot siya ang Eltron pero ang iya magud kay katong buong suntok ba. Sa round 2 bitaw ana tingog-tingog. Ya, sa round 3 kay ari ko ni Eltron. Mo na to. Stay.